Bii ka na tong tanan, so karon di ay naa ako sa ako ang uyuan kang kuya no. Kay birthday siyang apo na anak ni baby kanang tapad nako. So karon di ay na naod ko sa mga bata sa para kanang kalo-kalo nila hay kuno. So nagpatabang ako ang gawins no. Kana mga bata akong ipang taud-tauran guys. Nga naaday ko dani sa kapatid ng ina ko, ka Kuya LD. Nya iyang apo maoy birthdayhan. Nya kana ang wala ko nang dahom dani nga naaday sila'y handa kay urada-urada raman ni. Nya dako gid po nilang handa kay nakaihaw sila og baka kay ilahang baka is nagpanganak. Unya paguman og anak wala makagawas ang bata tungod kay dako kay sa nga tanan ang bata bisag unsaon nila luwas sa inahan ilang kuanon pero dili maabot ang ulo sa baka tapingid di ay so giihaw na lang ni kuya, giihaw na lang pod niya kay anugon man pod unya kay baka man pod lagi na matik na nya kay diri sa among ang baka diri is kuan gid na kanang unsa na ug baga legit kay na nga kuan ba nang kan unon jud no nya maskin ang uban kay di man mukaon kay unong man pero ang katuang naay mga buntis diha dili pwede makakaon ana kay unong man nagunong magkapatay ang wala pa napatay wala namatay pero giihaw na lang jud kay dili naman gid nya luoy kay lantawon ang baka kay dili pa kagawas ang bata siguro nagkalibang-kalibang murag gyapon ni sa kana ang kuano murag gyapon ni sa tawo na once nga ang bata makakalibang na sa sud sa inahan so luoy kayo ang inahan kay mo ay mapison ato sa iyang tae so inana ra di gyapong mananap so ila na lang giihaw kay luoy na kayo ang inahan so na dako na hinuon kayo ni ang ilahang handa kay with baka na baboy with baka bitaw no charot bitaw no so mo nang kumamuhi ta kinahanglan gid pud na magampo ta kay Ginoo ang Ginoo ra man jud nahibalo dako na bay atong kantidad no kantidad na kay tong kana ang kuan ni kuya ang iyahang abaka pila na dadto niya mao dining handa-handa guys sa ilahang kuan kini ang birthday no so kana siya muna picture muna sa baby munang iyang anak na picturean o kana si Christian ikaduha day na niya nga birthday o lahi sad siya kalo kay siya man lagi ang gi-birthdayhan no inana bita mga Pinoy charot bitaw niya ready na excited ng mga bata ang excitedan na ng mga bata is mga hotdog ra kay kuan sila sa hotdog kuno agoy Ginoo nya gi-arrange pa man na so hulat-hulat lang ang mga bata guys ng ulat-ulat lang sila sa mga arrange diha kay ready na sila no picture good pod pag dayon kaon na dayon no so daghan ni king salamat sa tanan nag-support nako bisan karon nagkamang atong dollar pero Google lang gihapon ta dili ta magbawalag paglaom kay inaana magina nay pagkadako nay pagkagamay so daghan gyapon king salamat sa tanan-tanan sa wala nag-skip ng ads. Daghan king salamat sa tanang nag-support namo. Daghan gyapon king salamat sa nag-share ng blessing. Syempre daghan kaayo jung salamat kay kabaw ko nga mura na ako ang ibalos ninyo ang pagpasalamat ragyud ang pag-effort nako munang mo effort jud ko permi ninyo pasalamat ug magampo gud sa Ginoo nga unta tagaan pa mo diha sa kabaskog sa panlawas ug sa inyong paglakaw-lakaw bantayan pod niya ug munia og importante jud kaayo ug more blessings na moabot sa inyong mga kinabuhi bisan tuod wala ko gitagsa-tagsa ta mo pag ngalan apan asigad na kabalo siya ug unsa mo kinsa mo inana siya ka powerful kayo no so daghan king salamat sa tanan-tanan jud ninyong support namo daghan king salamat so dani na po dayon ta sa
kuan guys, diri na po dayon ta sa mga bata o excited ng mga bata sa kanang ila is mga hotdog ra magid yaning mga taga bukid lagi charot. Bitaw no, ana ra gid na unya kana sad igagaw gyapon anak ko igsuon mo na si Lini. So dinhi ta paingon sa music kay naa man lagi kontra ni YT, natural na ginang mag voice over ta aron maka kuan ta maka makakuanta ba kining maka video gyapon ta. Goy Ginoo ko di naman ta kabalo. Di nakabalo si Maninay, di nakabalo siya goy ang sa dihang humana pangaon ang mga bata amo nang gipangtagaan so ang mga tiguwang na pod mga buot sa bata charot. Bitaw guys no, so kami na po di ay dani nangaon mga tiguwang. Okay, banat na ta dani guys. Banat na ta dani sa karning baka ug napoy karning baboy spaghetti pababa charot. Bitaw no, unya kana nagkabunok-bunok na pod ng uwan unya. Perminti magud na ang naay video kay handa na maunang wala. Walay kuan ani no. Puro gid ni mga voice over og sounds ra guys. So mga unday ta. No amura dining mga kababayan din. Mga kasalinganan kami ni Auntie Mercy nagadto didto kay dili naman mi taga Purok City charot. So nagadto mi ni Auntie didto hapon na mi nagadto. Wa gani ko kakuan og naabay handa or wala. Nakalimot pug ko no 22 man karon pista sa hingo og pod so kamera dana. Unya ako dana kay ako ako kay na-trap naman ko dana dili na ko kalakaw so dana na lang jud ko kay dana na lang ta guys da kaon-kaon mi dana nya lami kay mo ang pangaon dana guys kay lami ato ang sudan kay syempre birthday man lagi unya na pud si Mayamia is gara pud na kaayo kay saba kay sa nga tanan lagi pud mi dani kani bitaw ang pangaon with feelings na dayon ni murag tag-iyahan sa balay ba bitaw no
Inana masud mi diri ka alegre sa bukid basta na ay okasyon alegre ra gid kayo mi. Kay nga no bahalag unsa pa namong handa diya mapansit baron nagmabihon ra basta kay with feelings jud na no na jud ang pag sinabtanay. Mugid pod ng pinaka-importante pod sa tanan-tanan no sa kana ang bahala ginagmay ba basta kay malipayon ka malipayon mong tanan so kami diha nagara-gara na lang gid pod mi diha no saba kay midana ni Mayamia, Ante Mercy og sa akohang mga angkol, ante og basta mangamo ra na tanan mga kagupa na kay puryabuyag pod biya ni unya inani pod biya na ang bukid. No, bahala ra lagi mi magbihon pero kana baka-baka jud mi karon kay naa may na disgrasya nga baka na disgrasya magid ang baka ni Kuya Ilde. So mga onde ta guys, unya kutob ra jud ta na sa pag voice over kay naa lagi kontra ni YT. So mag voice over ta. So ang mga bata kay human nagpangaon so didto na sila padapli na ng mga bata inaana ra ba yan ng mga bata no sa huwat-huwat ra po ng mga bata sa mga kikik kuno huwat sila og cake unya kamera na aw kaon-kaon ragid punta na na si Mother Earth kamera basta kay kamera na so dani ra day kukutob sa akong mga simple video kay mga una man lagi kita no so kaon-kaon ta guys. Human nami og pangaon
tanan mi nang humanamig pangaon. So diha na po dayon sa mga cake. So ang mga bata iyahan na po dayon ng gitad-tad-tadtaran sa mga cake para makakaon ang mga bata kay naaman lagi cake. Unya mura po dayon ng kalipayan sa mga bata gamay ra kaayo. Bitaw no, daghang kayong salamat sa tanan-tanan gyud. No, sa pa birthday namo. Oh. Kani amo double kuan ni pang birthday og pang ngwarta bitaw charot. Oh, kay maganha man ta dinha oh. Di ba? Pang ngwarta dala na pang birthday. Oh, kaon-kaon ta guys. Wa naman diha kay naa sa sala ang mga tao kay human naman pangaon. So kana na dana cake na po dayon na. Oh, iya man ang bata ga birthdayhan. So daghan jud kayong salamat sa tanan ninyong support namo no, daghan kayong salamat jud sa tanan-tanan. So mo din as antijigan ni karaw-karaw pod niya si Bibi mo nang siyang nanguan sa mga cake. O nay mga bata si Momim, kinsa ba na si Aloy, si Janine. Niya si Kim. O naapod sila kuko. Kaming tanan nangaon. Apil mga tiguang dana guys nakakaon niya. Napaday daghan sobra kay baka man lagi. So naapay kaleritas na baka. Naapapod siya humba. Guys, so daghan pagid ang pagkaon ni Auntie Jiga nga nabilin. Muna siya. Kaon sa kuno siya na guys. So mga bata ambot wa pataw nakabalo mga bata kay saba man lagi kayo dani kay voice over gid baya. Saba ka sa nga tanan kay daghan sound. So wa kabalo siguro na iyang gipang distribute dito. May atong kamera na ara din ha stereo so dili ginato malakaw-lakaw atohang kamera. So wa man lagi agunit so dadtura na karon kay naay nakabarabara so dili nato makuanan no. Yan na po si Auntie Mercy guys na apon mi din kay puno dito sala. Unya timing man sana kay nagulan magud po na kayo kusog kay na ulan. So wa naka may man tong di mo ulan kay maka naog man ang mga tao no kay magpa kuan diya sa paharay-haray ana sa gawas magpahangin-hangin unya kay nagulan man aw syempre naa nalukong tanan diri sa balay. So dani ra gid mi mag lukong-lukong mi sa balay nila. Pagkahumanda na humana may dayon na pangaon aw matik na dayon hinay-hinay pun mig uli kay layo ra baya mig uli kay na nami ulianan sa una sa diri pa ko sa kong mama aw duol ra kayo balag dugay pa kay mi mag-uli kay naara man dani aron kay taga sentro naman ta. Unya amo apong motor gibilin ra namo sa kamada kay nakaibalo na mi nga kauwanon kay ang kuan kana ang walay bituon ang langit agoy unya kay danlog man kung ilahos dito sa balay. So naara jud na siya sa kamada kay simento naman ang kamada. So a few moments later. hello guys, kaya gipang labahan naman ni Loy ning kortina to ato na sa ibalik. Yo pa man tay kapuli-puli dani mo ano kung kortina nga mapuli-puli. Sad ako mapuli-puli dani gipalit ni ate. Ay iyang gikuan. Okay. Ya diri pud ang big karon so karaw-karaw ta guys. Ni man na ni hinlo ni Bonsoy. Ya hana nang gi. Hello. Guys, taot na naman. Pikas to. Pikas na po din guys. Kani na po rin sa pikas guys. Nakaabot pa. Okay na guys. Alik din eh. Misot ka. I-off na Kay big karon.
Nanay. Pangtaod na to ang kurtina kay gipanglangkat man na tanan ang kurtina kay akoan kanang ikuan na ni Luloy. Akong ipalabahan niya. Jay, pangwaan ni Dani, Jay. Pangwaan ni diri tanan, Jay. Be. Papa nagpadala daw ni. Ah, Mama, padala daw ni. oh. Iuli sa ni Mama Using, oh. Sana ulit. Apa? Ay, saan pasabot ni Mama sa history ka na? Oh, yeah. Tawad. Tara, tara, sige. Yan ang sunod. So, sa ipitiga ang kandila. Wala ko para kuanan din yung white po diha. Yung okay na to ang palibot. Utang na ko duha ka bangko dani kay kulangan man daghan man mi magbake. Nato asibon ko. Padulong na siya sa kusina. Yatong hiluan dani is gawas na lang. Kasi loy-loy tuag ipapalit sa usapan. Ay gahapon man ta ko palit sa pan niya. Mahadlok ko kay basin og makaon sa amigas. Yo to apod si Princess siya pa nanghugas sa plato. Tubon ko agoy ang tudlay tong andi sa sungdi. Ana. Dako kayo sila eh. Tara, panuglay yun no si Bunsoy. So, dani na po din ta sa gawas. Gawas. Nag-abot na si Luloy. Luy, tiwasan na dana, Luy. Dito na siya sa Balingwan nagpalit, guys. Unya mo ning pan na iyahang gidala. No, bali 200 ning pan niya ang pa-snack unya.